ang kamatayon ni Lazaro nahimong okasyon aron maproklamar ni Kristo ang tinuod niyang pagkasiya. Matod pa niya diri, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pasabot, dili na ta mahadlok nga mamatay, kay naanay kinabuhi ug pagkabanhaw nga mao si Kristo. Lingi ay mong tupad na relax ra kang mamatay karon. Pangutan abay na relax ra baka kanang wa mulingi, wa nay klarong pagtuo ni Kristo. Sige tagsimba pero wa ta motuo ni Kristo nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pasabot, ug mamatay ta, mabanhaw. Ug wa pa sad ta mamatay, mabuhi. Dili sad ta mamatay. Tuo mo ana, dili. Kinsay mo tuo, tasa ka mo. Okay kayo. Unsa may resulta kon motuo ta ani? Ang unang mahitabo, di na kita mabalaka, din agid ta mahadlok. Kinsa ninyo dinhi ang wa nagyoy kabalaka, wa nagyoy kahadlok sa inyong kinabuhi ta sa kamot. Okay. So di mo mabalaka nga mabangga turong gisakyan sa inyong bana or sa inyong anak. Wa na mo nay kabalaka. Wa na mo mabalaka nga tulison turong inyong balay. Di na mo mabalaka na. Di na mo mabalaka nga masakit mo og cancer, stage 4. Di na mo mabalaka nga ang inyong estudyante ripon sa mga adik, nya patyon. Di na mo mabalaka. Di na mo mabalaka nga ini kagabi sakon mo mga tulisan. Di na mo mabalaka na. Doko-doko dayon. Di na mo mabalaka, di na mo masuko kung makapangabit ang inyong bana. Nya mahibaw-an nimo nga nanad ay kabit. Di na mo mabalaka na. Og mayon ka, all of the above pader. Din ajud ko mabalaka kay misalig na jud ko sa Ginoo. Congratulations. Pwede na ka mamatay. Di ba? Og mao ni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang ang kanimang uban nato tuo-tuo, magampo ka nga maayo ang panglawas. Pareha pa ni Marta, Ginoo kung dinhi ka palang unta, mao ni ang level sa human faith. Og dinhi ka palang unta, di gyud unta to mamatay ang akong igsuon. Nituo siya nga si Kristo gamhanan, pero kuwang siya sa pagtuo. Ingon si Jesus, mabanhaw ra man ang imong igsuon. O lagi mituo kung mabanhaw, pero unya na inig katapusang panahon. Ingon si Jesus, ako man ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Ano maghuwat pa man kadtong dugay nga ako man. Ana. Pero kita ambot lohod-lohod Ginoo in taon, ayuha ang akong anak, ayuha ang akong anak na dagang mag-text na ako, padir tabangi in taon mi padir. Wa gid mi ikagastog tambal unya isitiskan pang akong anak. Akong unahuna nganong isitiskan man wa man gani sila tambal ikapalit iguman anang sitiskan mahal ra ba na mo order naman sa mga tambal para sa treatment ug unsay nakita dito sa sitiskan nganong mangayo man kag para ipasitiskan nga wa man gani kay ikapalit og tambal ayaw na lang na ipasitiskan, di ba? Ayaw na lang na ipa-ultrasound, wa man gani kay para pamliti nya mangayo pa jud kag para ultrasound nga igumag ultrasound ana mosunod naman sa mga tambal. Ayaw na lang, di ba? Unsa man sakto ako una-una dili. Sakto gausik-usik na lang ka. Maura man gyapon, ini kakita uy fractured man ni. Kinahanglan kag mga 500,000 para maskuani nato maoperahan. Amingon mo, Amerika puslanan, hurot pang kolektas pari o gihatag para MRI. May nalang dato magamit pari para atong ginagmay lang nga panginahanglan ba kanang mga gamit sa estudyante, kanang mga tambal para sa hubak, para sa
kana bang mga matabang pa ba? Pero kanang di na matabang, ay lang na ana lang. Pader, magpa-dialysis ko, tabangi ko nga para sa akong dialysis, para sa akong chemotherapy. Kung sa may ingos doktor, mabuhi pa ka o forever na maintenance na gina. Maintenance na pader. Ayaw na lang kog hasol-hasol lang. Huwato na lang tikag i-deliver ka dinhi kay ako kang misahan. Di ba? Ana kay nganong magsige pa man ta ng maintenance nga padung ra man day gyapon kang mamatay. Mao raw nang pataya karon og sa 5 years from now. Dako pa kay tagastos 5 years. Nga matabang tato nato sa mga way balay, kanang naang wapay atop ang balay atong matagaan. Nga wap agi dialysis ba mga himsog pa kay glawas, ikaw tiwasono naman ka. Diha na lang kahuwat na lang. Yung kapaita sa dana pader pasagdan ako akong kaon mamatay ay di lagi ka mamatay kay naa lagi pagkabanhaw na ay kinabuhi di man ni mao dinhi ang kinabuhi nga tinud-anay di man ni mao tu ay pagkabanhaw o kinabuhi nga igsoon unsa man dining pagkabanhaw o kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus musahay kuwang rabatas pag-ilaan unsa man sabot mo? Lingay mo ito pa. Kasabot ka na. Unsa dang pagkabanhaw kinabuhi. Ang ato rabag yung nasabtan kanang di muhunong atong ginhawa. Kanang di ta ilubong anang mentiryo. Mao gina ang atong gitawag nga kinabuhi. Nya later na lang ng pagkabanhaw kanang mubangon tagikan sa atong lubnganan. Mabaw kaayo. Portig yung mabawa. Nya kutob ra kita diha. Nya daytag gimilagruhan jud ko gitagaan jud ko second life ni Lord, gitagaan jud ko second life. Kay na stage 4 dabi ako karon ko anak ko kana ganing cancer free. Na pag-abot sa unahan mabangga bitaw, buak bitang oda. Makatabang ng imong cancer free nga nabuak naman ang imong Kutob ra kita diha ba? Mabaw kaayo. No? Gayon sa maginang pagkabanhaw o kinabuhi be nga gihisgutan ni Kristo nga ako mao kana. Sa unang pagbasa si Moises nikuha og dugo tos mga turong baka, nagsimbolo to sa dugo nga tinuod nga dugo ug unsa may rason nganong gisablig dias mga tao aron pagpapas sa mga sala. Papas sa mga sala. O karon unsa naman ning dugoa nga mopapas og sala? Ang dugo ni Kristo. Wa nay laing dugo nga tinuod nga makapapas og sala, ang dugo ni Kristo. So ang tinuod ang pagkabanhaw mao di ay ang pagwagtang sa atong sala kay ang sala mauna ang kamatayon. We need to be resurrected. Kinahanglan tang banhaon. Lingi ay mong tupad na kay sala. Pangutan ay na kay sala. Inyaing na dayon banhaonon ka. Kanang sala mo man hinungdan gis tinuod nga kamatayon. Dili man ang sakit, dili man ang atong samad, di man ang atong mga kasakit mo hinungdas kamatayon. Ang sala, matod pa ni San Pablo, miabot ang kamatayon sa kinabuhi sa tao tungod sa sala nga gihimo ni Adan og ni Eva. Og tungod ni atong maong sala, nangamatay tang tanan. Kanang nakasa, patay na. Kanang nangabit, patay na. Kanang nagsigig premarital sex, patay na. Kanang nagpuyo-puyo, patay na. Bisag unsaon pagsimba ana, bisag unsaon pagkaon ana mga vitamins, bisag unsaon pag-exercise ana kay aron mabuhi, patay na. Kanang sigig pamakap, patay na. Kanang sigig dumot, patay na. Kanang sigig pa 5-6, patay na. Kanang mga kurap kayo, sig pangurakot, patay na. Sigig dumot anang iyang igsuon, gikiha pa gyud tungod lang anang kabahinanan, patay na sila. Katapusang lingi be, ing na imong tupad, buhi pa ka? Ing na, nabuhi pa ka.
Oy, daghan kay nato nga naglakaw pero patay na. Manguan pa, masuko pag atong badlongon, manong magtipon-tipon mamo lalaki og lalaki, sala man na suko pa. Nganong gatipon mamo nga murag banag asawa nga babae og babae, suko pag yun. Nganong gatipon mamo pari og madre, suko sad. Ang pataka mamog tabi diha, nga wa man may gibuhat nga dautan. Istoryahe. Sa imo palang reaksyon, klaro na, patay na ka. Kinsay gustong mabuhi ta sa kamot. Gusto gid imong mga matay. Oh, nahinulsuli. Bitay mo ingon ako diri pader, blessingin ni among bata. Ako nabunyagan na ni, wala pa pader. Nganong inyo man pablisingan, nganong dili man pabunyagan, mo travel man gud mi father. Basin aron ba safety among travel. Nako unyag babangga mo ako inyong pasanginlan. Nawa mo ipikto. Dili blessing ang gikinahanglan sa inyong anak, sakramento. Kay mo papas na siyang sala nga panulundon nga nagtapot aning bataa. Kay kundi na inyo buhaton, gipatay ninyo ang inyong anak, kamo mo'y hinungdan nga inyong giprolong ang iyang kamatayon. Inyong gidugay-dugay ang pagwaktang anang kamatayon nga nagtapot anang inyong anak. Unya pablising-blisingan ninyo para di mamatay ang lawas, nga gipatay naman ninyo ang kalag, wa mo'y batasan. Nako, kumusta man mong duha? Kinasal mo? Wala pa sad pader. Utro sa diay mo nga mga patay na. Sige mong himo anang bata, unya patay na sa diay mo. Way kasal-kasal. Kuan naman mi pader, civil naman mi. Unya makaluwas din ang civil marriage. Makaluwas na. Dili ka mapriso. Legally speaking, luwas na ka. Spiritually speaking, patay pa ka. Patay. Na. Ingos Kristo, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Unsaon man nato aron maka kuanta. Tuon ako, sunda ang akong mga pulong. Ayog sunod anang pulong sa imong silingan. Kanang moingon ang utang dapat bayaran. Patay ka diya. Nga naman, musangko man gid mos away. Nya inig-away na ninyo, di makasala. Patay ka. Ang sunda si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana di jud ka mamatay. Nga naman, di man gyud mo magkaaway, di sa ka masuko niya. Ako mo? Kanang giingon sa mga tao nga way sukod sa baos, way sukod sa baos, mo baos gyud ka, patay ka diya. An eye for an eye, a tooth for a tooth, patay ka diya. Kasa man gyud ka. Pero ang gisugo ni Kristo para di kasa, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kana di jud ka kasa, manghubag lang imong naong. Tingali mga lobo imong ipon, pero di jud ka kasa. Di sa to pa di ka mamatay. Di ba? Anong tutok ra man ako? Kanang giingon sa kalibutan at tiguma ginang kwarta kay pagdato kinahanglan na jud kay stable life with house and lot and cars. Na jud kay dakong savings. Aron di ka mamatay, aron secured imong life, na patay jud ka diha. Kay kasagaran sa naghimo ani mga dao, mga igihan, mga burukinto, mga tigpakaaron ingnon, mga kurap, mga hangol o kwarta, mangawat pa, mag-smuggling pa. Wa pa masulbad ang smuggling nato anang mga produkto nga gipang import kunuhay niya, smuggle di ay. Sige, sukad pa ko, bago pa kong nataon ng smuggling o corruption, hangtod karon hapit na lang ko mamatay na alang gyapon na. Siging eleksyon, dagko kay taggastos eleksyon, aron kunuhay palingkuron ang mga tarong ang mga tao. Di gyapon, basta di ta mosunod ni Kristo, patay kita. Nya, unsa may sugo ni Kristo, haron di ta mamatay, ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kana di gyud ka kasaan na,
buhi juga. Di man ka mahangol ana imong balay, di man ka mahangol anang imong posisyon sa katilingban nga mo'y hinungdan nga dagko kay kag kwartang makuha, mo nang dili sa ka masuko og mailisan ka panahos eleksyon. Okay ra gid nimo og di na katsugoon sa katawhan. Oy, ang uban masuko gyud, mo patay pagani aron di lang gyud mawa sa posisyon ang iyang milking cow nga posisyon, no? Ay mong kabalaka kay puparihar sad ta na asay uban presdamo masuko sa balhinon kay ana makigaway og obispo ba. Ay wa sad na panagsara man na sa una ra man na, karon wala naman sunod naman obedience ba, obedience ano na siya mo na unsa may buhaton aron mabuhi mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Unsa to itubag nato sa Salmo? Unsa to? Bantay ha. Halari ang Dios og usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kining pagdaig sa Ginoo, kining pagsunod sa Ginoo, sakripisyo biya gina. Let us sacrifice for a better cause. O di gani better, it is best cause worth dying for. Unsa man ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang pagpakamatay para ni anang maong pulong. Og mao na si Marta, murisgo, muhago, magpakauaw para sa Ginoo. Muna iyang kinabuhi. Pananglitan mo ingon ko ninyo, hutdag palit atong slots. Ibaligya ng inyong mga sakyanan, kanang inyong mga cellphones, inyong mga TV, haron ipalit og slots, aron mahurot, kinsa ninyo dinhi ang mubuhat ana. Cute. Ingon siya part-time sa taon na pa din ganong iamong manato anang slot-slot. Oh, nara na ninyo. Naay nananghid nako nga usas ato mga kapilya nga magpista, pwede ra ba kuno magmatsuge ang ilang usas mga kalingawan. Nakong tubag huna-hunaa kung nihaom pa bana sa atong debosyon sa patron, ikaduha makawagtang bana sa sala o makadugang og sala. Kana lang yun. Pwede ba mi mag-disco, Father? Makadugang bana sa sala o makawagtang og sala? Makadugang gani, ayaw idayon kay mga matay tadiha. Ana, Father, mag-mistin mi, makadugang bana sa sala o makawagtang sa sala? O makadugang, ayaw nila nag-idayon. Kanang mga tag 18 anyos, kanang tag 17, 16 years old, inyong pa swimsuiton diya sa stage. Ang pari ibutang pagid niyo sa tubangan kay usas mga judges. Na, iglakaw sa pari, di katog og dali Nya, unsa mo na, nakadugang sa sala o nakawagtang? Nya ang inyong mga bana mananaw man sad na mag-inom-inom pa diha Red Horse, magtan-aw anang naang mga batanon nga sige dihang paso-paso nga gagmay na lang kay tabon sa lawas. Nakadugang na sa ilang kabalaan o nakadugang og sala. Kamu hukom ana. Yang ano nga to manginang buhaton. May pa ipalit na ninyo og slot or ipa-renovate na sa inyong kapilya nga bati na kaignaong. Nya kung nindot og naong inyong kapilya, panukuri nag mga balay dihang inyong mga members nga galisod in town pagpuyo. Diha mo paggasto, diha magtinampuhay. Atong selebrasyon sa pista, magtukod tagtagutlo ka balay sa atong mga igsuon dinhi nga way balay. Kana pakpak ang mga anghel o ang mga santos anas langit. Unay sakto. No. Sige, manindog na ta mga banhawonon.